Kung tinuod ko ng inyo ha, kung naamo sa kapaturan, anong gamay raman mo? Ako to bagbasa lagi og Biblia. Ang gamay ni, kay nakamagod mi sa kapaturan. Basahon ang Biblia mga higala sa Mateo kapitulo 7. Giskot si Kristo og duha ka dalan, lapad nga dalan og sigpit nga dalan. Ang lapad nga dalan matupad ni Kristo, daghang mga tao nagsubay niini. Duna usay sigpit nga dalan nga matupad ni Kristo, tayra ang nagagili ini. Anpin sa kini mga katawhan nga nagsubay sa sigpit nga dalan. Kabalo ko nga kabalo mo. Kung kinsa ni mga tawhan nga nagsubay sa sigpit nga dalan. Pero tagaan mo kay dia. Nganong ginganlan ni Kristo og lapad nga dalan, ning dalan nga nagapadulong sa pagkalaglag. Tungod kay kining dalan mga higala, bisag pila makasakong sala ang imong masanon, bisag pila pakadamprak nga mga bis ang imuhang dalhon. Go dinhi mga higala nga dalan. Buti pasabot, kini nga dalan gitawag nga pad tungod kay libre dinhi tanan. Meaning to say, walay bawal ba? Di ka makakita diha nga ang mga leaders magbawal og mga bisyo. Di ka makadungog nga magwali sila og sala. Ona nga lapad nga kadalan mga higala kay wala may bawal libre man tanan. Dire sa sigpit nga dalan mga higala gitawag kini nga sigpit kay daghan kayo ang bawal. Bawal tabako, bawal inom, bawal sugal, bawal mamakat, bawal mamalika, bawal manglimbong, bawal manikas, bawal magsimbag Dios, bawal mag-ampo balik-balik, bawal sa mga pagka, bawal sa perting daghan ang bawal mga higala. Mao na nga gamay ra ang mga tao dili. Atong tagaan na po ni og reaksyon ning atong higala nga nagpailang doktoy nya pastoy pagyod. Gipangutana siya ngano daw nga gamay ra daw sila. Ang tubag ana kay gamay ra gyud mo og dili gyud mo makaangkon og makasubay sa gisultis Ginoo nga ang magpabilin kanako og ako diha kaniya mamungag daghan. Ayun yung nag-justify pang sigpit ang ganghaan. Dili gyud mo iya na ganung si Kristo kay wa mo muna mungag daghan. Ang balaang kasulatan mismo nagsulti taga-adlaw nagadugang diha sa iglesia nga iyan ni Kristo. Ang mga na-convert 3,000 daily, di man kag 3,000 every day. Kunya ang edad sa iglesia ang gitukod ni Kristo not less than 1,920 years old na. Di ka na siya managhan. Kung dili managhan ang iglesia ang gitukod ni Kristo, ang mahitabuan na failure si Kristo. Failure ang Ginoo. Nga niingon sa ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. O ang gipadayag kapitulo 7 ang naa sa langit, ang mga nangaluwas dito nagikan sa mga nagkalain-laing nasod dili maihap. Di man kag di maihap, nya kamo maihap mo, perting layuar niyo tinae. So karon dilita sa imuhang tawag ining puntos ingon niya nga gamay rami kay ang giingon sa balang kasulatan sigpit ang ganghaan nga makasulod sa langit, implied man nga nagtudlo nga atong Ginoong Kristo nga ang pagsunod sa gingarian sa Dios lisod mga pag-antos motuman ta siyang kabubuton og nasulayan na sa simbahang Katolika liman kag ang simbahang Katolika for the first 300 years sa iyang kinabuhi giluto siya. Daghang mga Katoliko, daghang mga obispong gipamatay tungod sa ilahang gitawag og pagtuo. Daghang mga Katoliko, mga obispo, mga pari nangamatay kay gibuhis nila ang ilang pagtuo ngadto sa Dios. Kamo bisag usa sa inyo, bisag kusi lang sa dagom hilak dayon mo. So dili na kamo sultian din na nga sigpit. Kay kanang inyo kanang bawal-bawal ninyo at atik mo nang inyo eh. Inatik mo na inyo, tanawan na inyong mga membro, kaninyo bawal-bawa, inyong mga membro sa hilom, nagsige tago-tago, buhat, og di maayo, napay mga pastoy, og pastuyan na nga priso, pastila na lang gud Ginoo ko. So, dili ingon ana ba? Okay, number two, tama man na nga ang pagbuhat og sala, dali ra kaayo, pero ayo pagsulti, og kanang imuhang una-huna, ning atong higala nga doktoy og pastoy, ingon sila nga ang simbang Katolika way gidili, man problema ninyo, kay naghatag bugbutang o nagsulti mo mahitungod sa usa ka stand nga dili ninyo stand. Mo ni problema ninyo. Ngano man kay simbahang Katolika grabe ang pagtudlo mahitungod sa pagkasantos ug pagkabalaan. O kanang mga Katoliko nga namalin sa inyo kanang inyong mga nailad. Nagitudloan ba sila sa mga pari nga pagtabako mo? Kay walay bawal sa Iglesia Katolika, gitudloan ba sila sa pari ug mga obispo nga pag-inom mo, pagsugal mo, pamakak mo, panlimbong mo o panikas mo? Nga nagsulti ba ang balaang kasulatan ana? Og ang mga pari ni ana at the same time nisulti ba ang balaang kasulatan og ang mga pari nga pagsimba mo Dios okay lang magsimba og Dios Ginoo ko in taon eh una-una man na ninyo nga ang mga Katoliko nagsimba og Dios lisod ning mga pasmo ang atong panabot sa hinungdan nga di na makabalo mo identify unsay butang balaan og dili balaan. Ano sa pud nahitabo nga ang mahal nga Birheng Maria ug si Kristo nahimong Dios kaya para mahimong Diyos ang ilang mga ribulto. Pagbalik-balik og ampo, ang langit na gani, balik-balik mga salig ampo sa mga pulong adlo gabi. Ano nga man yun to sa waya? Si Kristo nagbalik-balik og ampo. Sa Katolik higan, ano nga man yun sa waya? Anong Katoliko na magiging sa wayon? Sa hinungdan nga, makita ninyo nga kompetensya ninyo. Kompetensya man ninyo, kaya para inyo hang madrag down, mo na inyo hang tawag ining dauton. Anong inyong mga alibay?
di na makapasar sa kamatuuran eh. Ngano man, kay ang kamatuuran na mulo nga sa wala pa mo, daghang mga Katolikong nga santos tungod sa pagbuhat nilag maayo, dili lang kay sa ilang kaugalingon, apil pa sa komunidad kung asa sila nahimutang. Oh, kamo, isang gani kamo, mo siguro sinahatag niyo sa katilingban pag-alagad sa mga tao. Wala. Di lagi mo kalabaw sa simbahang Katoliko. Pero mo mga badlungon adre sa Pilipinas, out of 89 billion Catholics, 89 million Catholics rather. Nabi niya mga badlungon, di ginamawa kay bisang gani sa tawag indusi ka mga apostoles na mag-iusa ka buk Judas. Kung yun ana inyong prinsipyo kay naay Judas, di na natin no, di dapat inyong gasaway sa Kristo. Di ba? Out of 89 million Catholics, pero lang magkabuk badlungon na adiha. Most of us Catholics nagningkamot sa pagkinabuhing matarong, naningkamot sa pagkinabuhing maayo. Kaya kung ang mga Katoliko di pa na maayo, hagbero mo nilupad sa Pluto. Ug maon. May gani kay ang mga Katoliko maayo, mao nang makasangyaw-sangyaw mo sa palibot nga igo lang magyango-yango ang Katoliko. Ngano man kay mga maayo mga Katoliko. Eh kung dili pa maayo ang Katoliko, pareha pa mi og kani nga balaod sa Islam, di na wa na magilatos. Hindi ba? Ato mag Saudi Arabia. Ato mag Saudi Arabia nya magwali mo sa publiko. Paghimo-himo mo content concerning mahitungod kang Kristo diha sa publiko. Magdi mo latoson. Magdi mo bitayon. Oh. So ingon anak mo nang buutan gihapon ang mga Katoliko. Og sa samang pagkaagi, naningkamot ang mga Katoliko sa pagsunod sa kabubuton sa Dios og wala may katungod nga muhukom namo. Ngano man kay sulpot lang man mo. Kanang imuhang sikta to, ikaw may nagparehistro po siguro ana. Kung ikaw ang nagparehistro, ikaw kitag iya, di ba? O nya pagkaman ingon-ingon ka nga iya kang Kristo. Layo ramos tinae basta pag-usaon ninyo angkon-angkon nga iya mong Kristo, magpabilin gud mong sulpot. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.